balsa padong Live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilumos nung mithi. paghanduraw sa atong kagahapon. Human nga na-establisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 15 Barangay Tihiro. Ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos kansang kinabag-an sa mga lumlupyo nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod Silongos. Apan diin man kuha ang pangaan nga Barangay Tihiro. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod Silongos ngadtong 17th century, gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materyales nga giingon nga gidapat sa simbahang Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asa nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang paring Hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod Silongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material ug ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Silongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod Silongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon, wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta dito. O sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan, ang maong kapatas nga maoy nakakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Gwardiya Sibil nga gila sa pangan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya dito og Pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa. Ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa gikan dito gikinahanglan kini nga hakuton og ibiyahe gamit ang balsa padong sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga pabrika sa tisa niadto. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tawo nga nanimuyo dool sa maong lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit, wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro nga maoy nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga maoy gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa lugar ni Kapitan Tihiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbayrang ni panaw si Kapitan Tihiro, apan mao na kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tihiro kaniadto. Og hangtod karon, mao na gyud kini ang opisyal nga pangan sa barangay nga Barangay Tihiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tihiro ang usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit, dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng dinubdan sa tubig. Ang Barangay Tihiro sa pagkaron, malinaon nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel Ang.
Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongosnon nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabuwag sa Katolisismo dinhi sa isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang atake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongosnon sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongosnon gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongosnon nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila.
Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod Silongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilungos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasabtangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawong makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga hilongos nun batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahing nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagbagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ulan niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan dito sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo.
ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos ug padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios ug dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa Dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagkigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay ug bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Aton sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrectos ug subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao nihulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas ug dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapila nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matud pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod Silongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya ug nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga boto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuwag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang ug gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod Silongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Hilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod,
wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilungosnon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebilde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguma ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilungosnon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa Katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flor de Lis o mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isud nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Ilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan silang kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuling nga leader sa mga hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945 o kanyatong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay
nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kanyadto nga nagpuyo dito sa Barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga budangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga musangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mga hitabo sa barangay Bagumbayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan, hinahinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran. O nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa hinagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa Barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Casya. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kanyadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisol na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawad-on sa klaro kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977 ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Surita. Mabuhi ang mga hilumusnon. Hilumusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villaflores Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi.
Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di ba kaha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833. O di ba ka, padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang
lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Mambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin na yun ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Ispaldon Enterprises and Jokrans Floating Cottage. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa! Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongs. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa! Waves Spa! Waves Spa! Waves Spa! Waves Game Day Threads! Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services alang sa inyong mga pangutana bahin sa bag-ong teknolohiya sa solar power. Padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kunta ka na ang Sunmax Solar. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 19. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod.
Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao. Mga igala, kumusta? Ug maadtong good morning na pod, Hilongos! Ug kanimo nakigugma. Welcome, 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 welcome! Wala Sa lain na sabda itong pagpanag-uban sa Tulomanon. Ang inyong Tulomanon, usa sa na Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos Atong lungsod. nang hinaot kung ikaw na mapipinala. sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, maghihunahunahon yung pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Kumusta na Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. mahal kong Hilongos mo? Ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa itong buutan, nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung mga lagad sa kanginan. Ang itong amigo nga way paglupad. Ang itong amigo nga dili na tantong bungoton. Najib Montera Cubio, makikdoyog yung binangga hangtod na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Hilongos mo. Kabuntagon kay igsuunan kong Hilongos noon, nining adlaw mga higalang Martis. Kumusta na Unang adlaw sa pagsibya sa 93.5 Marion FM karong simanaha. Adlawng Martis mga higala pizza. inspirasyon? Oy, 19 na ay sa buwan mga higala sa Agosto to'y 2025. Mahal kong Hilongos mo. Kumusta itong mga soki nga mga tigpaminaw? Panginaw to nga nakamudhe karos ka piskay, kadasig imang kamaya. Hindi ito pa panag-uban mga higala sa Tulomanon, ang inyong Tulomanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos Atong lungsod. Hilongos Atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Nga naglugdong karong mga horasa mga higala sa ang atong kalangitan dinhi sa lungsod sa Hilongos. Nagpasabot ni nga nianing hulga mga higala sa pag-uwan-uwan. Pero di ta makasabot sa itong panahon no kay bisan tuol mga higala guwa mo silang haring adlaw. Pero pwede og sa taga sa Dunliti pa arang alimuuta. Ha? Arang alimuuta? Pamaulan mo ka tong bukton o pinaypay. Nala. Ay, congratulations sa tatanan nga mga palarang mananaog sa atong extended mga higala nga kasalogan sa anibersaryo sa 93.5 Marion FM ito nakalabayang simana. Congratulations ninyong tanan, no? Kay pagka Sabado diha pay nadugang mga higala nga duha ka mga palarang mananaog sa atong mga transistor radio. Congratulations ninyo ha sa tanan nga mga palarang mananaog. Sa mga wa pa mga claim na in town. Ano ta kung himo ang budiga? O niya, sa lain usab nga bahin, uy, badoy, salamat ni kayo sa tong sponsor nga dunay bulawanon mga higalag kasing-kasing nga bisan tuod og nilabay na ang atong anibersaryo niya tong Hulyo 8 apan kay matuban niya hingsaad man ko sir. So akong tumanon. Pasalamat ta mga higalag tong sponsor nga dili magpahingan. Nga sa kadako mga higalan ining kantidad ba nga kuan nangin lamang nga nalipay siya nga dunay daghan nga mga tawo nga iyang na tunulan og tabang. Diha kanimo ma'am, ikaw ma'am nga di magpaila.
Salamat kayo. Bisan tuod og dili siya mga higala, wa siya bay sa Hilongos, wa siya magpuyo sa Hilongos, apan matod niya dinhi magud siya nagtubo, no, gani naka-eskwela kuno siya diri elementary grade 1 ba grade 2. Oh, dinhi sa to sa lungsod Hilongos. Unya nimbalhin naman ang iyang pamilya sa iyang pagdako na dito na sa Mindanao. Oh, ang iyang kagikan taga Hilongos gyud, no? Pero tag-serta kita mga tao ngayon ini. Wa na siya makasubay mga higala og kinsa iya makadugo dinhi, wa na siya makaila. Pero di padayon nga ni paambit sa mga grasya nga iyang nadawat ngadto sa atong mga isuran nga mga Hilongos mon kay ni bati siya sa lungsod Hilongos kay dinhi lagi siya nakamatngon og buot. Biha ana no. Gani nga nanay uba ato itandi ba sa ubad nga dinhi nagdako, dinhi mga higala na himong tao, pero pagka-arang-arang nas kinabuhi wa nakatuod. Aray! Dawas ka wa nakatuod, wa na pud kaila. Aray! Aray! Pero ang atong sponsor nga di magpaila porbida. Di naging wag yung lalis sa iyang tiunay nga pagsuporta sa ato mga sibianan sukad pa sa pagsugod. Hala, salamat kanimo diha ma'am. Alas 10:20 nas kabuntagon kay igsunan di sa atong uban sa Tulumanon, sa atong Tulumanon nga Hilongos tong lungsod. Ay ato day pahibaw alang sa mga kaparintihan o kahigalaan ni Sir Boy Fulachi, Sir Ernesto Boy Fulachi, ang kanhi local civil registrar mga higala sa lungsod Hilongos, ang haya siyang patay nga lawas naa sa ilang panimay diri sa barangay Atabay, dool sa Atabay Pensyon ni Engineer Ray Pil. Oh, diya sa barangay Atabay. Na diya ang iyang haya. Unya, ang lubong karon mga higalang adlaw nga Biyernes. Adlaw nga Biyernes ang paghatod sa katapusang pahulayanan ni kanhi civil registrar Sir Ernesto Boy Fulachi. Sa mga wa pa makabilar, naangay haya diha sa dool sa Atabay Pensyon diri sa barangay Tabay sa atong lungsod sa Hilongos. Hala. Alas 10:22 mga igalas kabuntagon. Hilongos, atong lungsod. Samtang ato po na i-congratulate. Naunsa na may kalimot man tani ini. Congratulations sa labing una mga higala nga Pilipina. Labing una yun niya. Labing una nga first. Kinaunhan nga Pinay nga nakaabot mga kaigsuunan, nakasaka sa summit. Ang summit, dili na mineral water. Lain man ang Indo. Summit, tumoy ba? Kinatumyan yung gabahin sa Mount Ararat. Dito mga galas nasod sa Turki. Congratulations! Congratulations! Iris Jane Renya Casis! Congratulations! Lumad ni mga igala nga taga Barangay San Juan. Dako ning garbo kay suonan sa atong lungsod sa Hilongos. Kay unsa man kunang Mount Ararat? Mayon mo, unsa man Mount Ararat taon na Jim? Oy! Gara na kadiha na Jim. Ang Mount Ararat mga higala, mao ni ang gituohan sa mga eksperto, sa mga batid sa kasaysayan o gani na patik ni mga higala sa tong balaang kasulatan. Mount Ararat mao'y gidagsaan sa Arkan ni Noah. Hilongos, atong lungsod. Kita na mos Arkang Noah? Ha? Mao'y ang gituohan naman na sa balaang kasulatan na nasa Henesis. Wala mo kahibaw kung unsa nga page. O dito nadagsa ang Arkan ni Noah sa sa bukid sa Ararat. Naana diha bisa pa tulilion karon. Naana patit na. So ito si Pastor Eduardo Ibinis. Kay ba si Pastor Eduardo Ibinis sa page ana. Ang di sa sayo pastor ko sa karon. Wa pay laing Pilipina ha.
Iya pa, taga Barangay San Juan. Diha doon nagdagandagan sa Barangay San Juan. Wa pa ni pamurol. Lumad yun din nga, taga Barangay San Juan. Si Iris Jane Rinya Casis. Naumbok ra gyud mga higala ang bandila sa Pilipinas sa summit sa Mount Ararat. Congratulations ni mo da, Ma'am Iris Jane Rinya. Mao na gigikanan sa Iris Purified Water. Alas 10:25 nas kabuntagon. Dugang mga balita, mga kaigsunan din sa to sa lungsod sa Ilongos. Ang tulay sa Barangay Puntod, ang karaang tulay sa Barangay Puntod, mga igala sa atong mahal nga lungsod sa Ilongos. Limang karaan bang tulay nga paingon dito ka sa dagat. Oh, dool sa unahan gamay sa gym sa Puntod. Gibungkag na Hilumos atong lungsod. Gibungkag na mga igala ang karaan nga tulay sa Barangay Puntod. Gumikan sa kakaraan na yun ni karaan ng tulay ko. Karaan ng tulay ni gumikan sa kadaan na ni ini nga kuan na ba, huyang na ba ang iyang pundasyon o niya sa paglabay sa panahon hingabok na po ang mga dapat nga material o niya dili na ba luwas nga agian sa mga lumlupyo o niya mas palapdan pa man o ang nakanindot ni kay bag-ohon ang tulay o niya palapdan pa yun kay mao man na mga igala ang gawsanan sa mga sakyanan unya nga mga dagko nga gikan diri sa pantalan mo tanang gitawag nag diversion road aron nga ang mga sakyanan nga di kargamento nga sakay sa mga barko dili na moagi diri sa ato sa RV Villa Flores kay cute man gyud daan sa RV Villa Flores no? Cute ito ni di naman ni motobo bisong sound oh. Kawas og panghingusgan manghadto sa gobyerno pero dako ng hasol. Oh. Ari na agi diri sa SRP, South Road Puntod. Liman ka? South Road Puntod. O niya, og wa ayuha mga igala, wa ilis di og bag-o mga kaigsuonan nga kuan nga tulay kining sa Barangay Puntod. Apjugon naman tong tulad siya. Oh, apjugon naman. Di ka tumalunhat o kagian tong tinwheeler. Aray! Malunhat, oy! Ang usa ka haligi ito, matun di takigan mo agig tinwheeler. O nga, o sanay sa mga panayon, mahigalang nga mga trabaho sa kadalanan, dinis ato nga maghatag og dakuon niya nga alibyo sa dagan sa trapiko dinis ato sa lungsod Silongos. Uy, naa si Ma'am Iris Jane Rinya. Good morning, Ma'am. Salamat. Salamat, hurot. Kapoy kaadyo, pero fulfilling. Naamta ko'y gamay pangutana, Ma'am. Kanang sa kang bukid, uhaw, mga doon na uhaw. Oh. Ang imong gibawon nga tubig, di Ma'am. Iris Purified Water po. Aray! Ha? Lalu nga katang dilimiran ka, ano? Kikang sanuan pa yung Turkey. Turkey. Turkey na gutugod, no? Sa unang siraan panahon, ang tao, ang pangalan ng maunot lugar, Constantinople. Constantinople. Oh. O niya, daghang mga misconception nga ang capital ko ni kuan, ang capital ko no Istanbul. No, dili. Ang capital mga igala sa Turkey dili Istanbul. Kun dili Ankara. Ankara. Oh. Mao na capital city mga igala sa Turkey. Ankara. Dili Istanbul. Istanbul naman ni sikat, no? Pero ang iya gyud nga official nga capital city is Ankara. Nganon nahibaw ko na mo yun pa mo hito po ka na James. Gara po ka. Kala ko taon di ko mahibaw nga doon ako'y napo ka mga estudyante nga mga Turkish
Yan to, sa nagtudlo pa ko in English. Karon di na mo ko mo English. Ang mga estudyante nga Turkish. Mo na among ang klase god sa kinibang ESL kanyadto, English Secondary Language. Kuan raman, kana raman normal conversation, basic English grammar, ya, normal conversation, man bisan unsa mo istoryahan. Aron lamang nga ma-practice ba, mabaid sa pagsultig in English ang mga estudyante. So sila akong perming paistoryahan. Ako sa pagtanon may tungod sa unsa ilang syudad, unsa ilang dapit, ana. Daghang pagtsukulit sa ila, wa ba? Mao nang masayod po ko niya na. Sayod ko gamay. Nabukoy mga estudyante nga Israeli. Ilang kapital po Tel Aviv. O niya, dili ra day kita mga higala may na problema sa dagas trapiko kay bisan gani dito sa Israel, sa Tel Aviv o rush hour. Bida, mura pong idsa. Mura pong idsa. Nasultian naman mo, bisag wa pa ko makanto. Mura pong idsa. Kaya usapon sa mga estudyante nga Israeli, maka atol sa siyang klase nga rush hour dito, kuan, alas 12 na sa ato sa tuwang gabi, sa ila, alas, kuan pa? -5 man na, no? Alas 11 na sa gabi, alas 5 pa sa ila, alas 6. Oh, alas 6. Muna rush hour. Kapila may magklase nga na das tungas das trapiko. Last Tel Aviv, perte po na kunong tropical ang Tel Aviv kuno. So, mo na. Mora to. Napalay history niya. History niya. Kini kay motuod ta ni Ma'am Iris Jane rin niya kay sisa may nag-anto kita wa nag-anto. Wa na mga ko katong San Juan sa Turkey na makaha. Kaning Mount Ararat sa una, Armenia gyud ang tag-iya ining Mount Yuta. Armenia. Usap po ni mga lugar nga kuan, biki po kadto. Pero karong panahon, Turkey na tag-iya human sa gira nila sa Armenia og Turkey. Sa nangutana og tinuod ba? Unsa ni? Tinuod ba nga naa ang arka ni Noah sa taas? Naaman migi pirmahan bawal daw i-divulge unsa among nakitaan. Kinahanglan mosaka pod mo. Aray! Haguon sa kasug ka mano, usa ka masayon og naa ba dito wa? Haguon sa kasug ka. Tiguon sa kimong lawas. Tugnaw ra ba dito nga nipis ng hangin kay murag sikan highest peak man tingali ni sa kalibutan ang Mount Ararat. Di ko ko pamilya ra mahimong masadop ko. Mo rehang naibawan po. Kay ang highest peak sa ato kuan ma sa kalibutan ay ang Mount Everest man. Oh. Dito na po naman ni Ma'am Iris Jane rin niya. Dito na pumisaan ang Mount Everest sa base camp. Sa base camp pa lamang daan, wa na maglabad ang imong uho kay taas naman ang kini ang altitude ba. Nipis na ang oxygen, nipis ng hangin. So, di ka anad sa mga nipis nga hangin, manglipag hongdo ka dito. Kani ang mga musaka dito, madala ang oxygen. Okay, makalabad manas Pero kita musaka ta diri sa Bukid Masagay, wa may oxygen. Aray! Wa po snow sa tumoy. Bisan gani bukid sa katipunan wa man. Wa. Ay, good morning na Ma'am Mirasol Huira sa Amaras Pharmacy. Good morning dia sa Amaras Pharmacy. Natambal mga gala nga abot kaya kayos masa. Onelor, shout out ni mo da idol Onelor. Jason Babad Yatasa, shout out to all players of Team Avengers, Barangay San Isidro, always good and healthy. God bless.
Yeah, Roberto Aquino. Good morning, Boss Lazib. Morning po sa taga Parok, Colatsotsi, gikan sa Butuan. Ang Provincia Figueroa, maadong buntag na Jeb o sa tanan nga mga hilongos noon naminaw na pod ko kay kondisyon na jud ang akong radyo. Kondisyon na, daghang salamat sa nag-sponsor. God bless you, ma'am o sir, og kanimo na Jeb og ni Ate Miriam nga naghatag sa mga question. Oy. Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am, sa iyong papaminaw. Bisan og amot na makakakutlo nga paglulunan nini. Amot na magkamo nakutlo nga pagtulunan nini tulumanuna, no? Shout out sa akong mga amigo diya sa Barangay Atabay. Roger Pornes. Oy, good morning Roger Pornes. Kasi mga amigo nga si Jason Yatasa. Ma'am Bibian Labedes, good morning na Jeb. So good na pong minaw Maron FM. Martes ko ito sa bando. Hala. Salamat, ma'am. Shout out ni Kuya John Baer. Oy, good morning na engineer. Paring engineer Junilo Baer. Oh, ning champion na po sa basketball. Good morning na Jeb. Man, mag-trivia question ta karon. Watching Isla Verde Lipata. Di mo katubag lagi. Aray! Makatubag ka mo? Cyclop Untuhan, good morning Dol. Shout out ko sa ako mga friend diha sa Leyte. Maadong morning po diha. Jun Dabatos, uy, ako ni amigo. Jun Dabatos, good morning na sir. Roy Mendoza, good morning na Jeb. Shout out ko din ni Boss Roro Baer. Bontag di mo diha Boss Roro Baer. Mirasol Wira, good morning na Jeb. Shout out sa Amaras Pharmacy. Sa akong kauban nga nag-swimming karon. Nag-swimming? Nag-swimming si Jack? Nag-swimming na po si Jack? Ay, Amaras Pharmacy sa mga nangutanan na nadiha sa terminal na to, Dos Gaisano. O, nadiha ang atong Amaras Pharmacy na himutang. Mahalabi lampungan, madubuntag, Nante Aquino! Nalit na pungkat eh. Kaligoy naman ka nagkaduga ito eh. Pero yung gawa, so yung tinuod ko, Lorte na. Sige lamang kalit ng tiha ka, ha? Freddy Tan Jr. Jeb, ang radyo nga imong pangatag kay Marion FM Raban ang makuha ka signal. Wakoy sana. Wakoy sana. Wakoy sana. Tawag wala to doon. Saan? Mamay naabot. Shout out sa nag-alumni gabi sa Concepcion Central School. Labi na sa batch 86. Oy, shout out dito diha. Uy, happy tropista, no? Ay, adios. Orang padong na po ko mangumusta ni Tia Lilia Buntilaw sa Concepcion. Aray! Awan sa matiya, basta pista na. Tia Lilia. Ito na mga amigo, no? Si Dudes Buntilaw. Si Dudes Dudong Buntilaw. Dudes Bisaya. Wala pa ito nagkapildi ang duwag cheese na, ho? Karon ba pista sa Kuan, Concepcion? Karon? O di patingali, oy? Pwede doos pa ng Concepcion? Ambot, di ko sa ito kay di naman kumuto, musalig ining atong tamdanan may di man magkaon man kanimao na. Di may update di ay. Wala mo kitang botsoy, no? Kita mo kung botsoy, mas musalig mo kung botsoy kasi kining tamdanan nato diri ah. Pasin nakadaog ko sa radyo kay
ipadaog naman kato. Amancio Lofranco, good morning diya sa to. Chief Tanod sa barangay Western Poblacion. Oy, og mapohon ang history ni pod sa Western Poblacion mo bag-o na sa atong bati inyo sa atong live ha. Ang history sa madugay ini mahurot mo ning tanang barangay og himog history. Kaning i-compile no usahon ba tanan nga mga na-record nga history sa barangay. Tinuod no. Ning compile na man diri sa ang mga kuan ano man na record ano niya di na mo basa minaw lang mo baligja tani aray kada kong kwarta ini baligja din sa kalibog kopya bitaw nahurot na kuno ang sabon ni Juan sa Ngandianatics. Di apay usa diri. Apay usa. Di apa. Adto ko lungi diri ako to mahurot ni. Polo rang ako dol. Pida no imo ba kong hukasan? Evelyn Balduisa, good morning na si ma'am. Labaw pa kang good pas morning ya ma'am. Lisod na iyang trivia question kay dili na ipadaog ang mga premyo. Aray! Sa lokera man to, sa lokera to. Ulit mo kung sa lokera. Shout out ni Mary. Mary, apo ni Daddy Sin o ni Mami Sit. Oy, si Mary Leonor. Ito saan yung mga sugi, hindi kami na to ha. Si Mary Leonor. Mary Leonor, anak, apo ni Daddy Sin o ni Mami Sit. Kinakosgan ni apo. Ako kang hatdan diha saging dol o paklay. Pida. Ano ba kadun yung taon? Onsa ba kadun hinong? Hinontra na makadun nag-enjoy. Bantogra, lado rang swerte ni mo, Amancio Lofranco. Waka kadaog sa spoke ko ni mo na sa 16 radyo waka to imong nahimisik. Lain mo kung taras, kinontra na mo kadun ng imo. Sagol gaba nila ni imo na. Imaga sa 16 ka radyo gatong giprapol. Wa ka na imo. Sagol gaba lagi ni Doda ko. Kinontra lang kato imong komentaryo ko. Ay, alas 10:42 na. Ay, congratulations po di ay. What naman tama sayo din ha. Congratulations. Congratulations! Director Mark Ulan-Ulan. Mark Valiant Ulan-Ulan. Ako ng classmate ha. Ako ng classmate. Ang board na director makaigala sa Ligico 4. Nag-eleksyon ba din ito atong adlaw makaigala sa Bado? Atol sa pista sa San Roque? Dito mo ko San Roque. Ang nag-claim to radyo din paabot in town. Sa kadaghan mo ko ng mga istorya di man ta mabuhian. Mga ato ko sa ilo sa mga nagpaabot nga ni claim. Pag sa Bado. Dito ko San Roque. Ibitar makong Sir Norman Flordelis. Bida, diha inasal gyud. Aray. Aray oy. Aray oy. Lagi mahibaw ko ni Director Mark Ulan-Ulan to adlaw nga wa may kontra si Director Mark Ulan-Ulan. So nasublian si Director Mark Ulan-Ulan. Buutan ng tao, no? Buutan ng tao. Makabarog ko Koreana nga buutan ng tao. Ako ng classmate. Nakaingon kong buutan ng tao.
Di mo sa manundog na ho. Tinawad, magkasinabot may amigo may mga tawa may. Pero wa mo doon sa gisundog bisan sa usas akong gibang buhat. Wala kayo kabutan doon ni Mark ulan ulan. Ha? Ako na amigo nga maadot tao din sa ato sa Lusa Silog. Imong amigo taga-Tabay, taga-A og radyo. Shout out na ay magpatahi sapatos dire lang nako dol. Oh. Pohon. Alam mo ko gamit kami sapatos kay hindi pa masurong tiil. Aray! Di maguba. Di maguba o sapatos kay wa mang gamit di pa masurong. Ilan ay. Nala. Oy, hapit mo na ang pista mga galas barangay bus. Oh, doon ay daghan nga mga kalingawan dito, mga dagko ning mga kalingawan mga kaigsunan, no, dito sa barangay bus. Gani kagabi, dai duwa mga gala basketball usa ni. Commercial open. Commercial local commercial nga basketball sa barangay bus. Ngilngig nga mga magdudua no Okse. Ngilngig nga mga team. Onya, gawas po niya na. Napoy promotion mga gala sa boxing, mura sa pizza 20 man tingali ni. Ang sinukli ay si Kinomo sa bus. Di magani ka magkabas-bas imong simol baigo ko skomo. Aray! Daghan ra ba din nga mga bout? Daghang bout mga gala sa kining promotion sa boxing sa barangay bus. I think asahon to pizza 20 ni, karon pizza 20. Ugma. Sinoy binderon? Ugma ang lawa. Ang sinukli ay sa Kumo sa bus. Tanawan dito sa gym sa barangay bus. Unya, ingnaon sa kong kinsay nagkabas-bas ang simod ha. Ingnaon sa kong kinsay nagkabas-bas ang simod. Kain god. Di size ka radyo di ay wa joy na amo adto. Sagol gaba po ng imo ti. Sagol gaba po ng imo. Oy, alas 10, 43 naman taon sa kabuntagon di ay oy. Kanana ang ato sa Palotson kini mga importanteng mga pahinomdom ato mga ginagmay nga mga small business ato sa Palotson. Unsa ni? Bantay o mapasmo tas barangay bus ha? Muntira ra ba imong pilido? Gikan sa intering ngadto sa living. Wa tay problema na. Wa problema. Gikan sa intering ngadto sa living. Wa problema barangay bus. Ate na yung mga kaliwat niya, no? Katapusan to ng panan dito sa Tumoy, si Tio Joe Alilin. Unang Tio. Tio Joe Alilin. Tinood ko to na, ha? Tinood. Hindi kay Tio orang mapista. Ito ng Tio Joe Alilin. At tas kakapboning lang mo. Sinaaran naman na daan, no? Tinuig ba na mo saan? Kapboning lang mo. Okay, manang bining lamo. Mao de nga Bunibi, Ria Bunibi si Ria Bunibi. Dili na gikuha ni Dina Bunibi. Kuha na kay sa Bunibi, buning og bining. Ria Bunibi. Buning day bining. Alay, ato sang Palotson mga importanteng mga pahinomdom.
Sa atong pagbalik, pagbida kining away mga higalat, nag-unag away ang mga DDS. Tungod sa humba. Kaulita po ni mga tawana. Ato nang isgutan na chismis good ni. Chismis. Pero doon na tayo mapunit mga higalang mga pagtulunan. Doon na tayo mapunit ng leksyon. Ato nang isgutan katutaon. Mabalik tayo man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlawng Birnis? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang tagna sa 93.5 Marion FM, alas G50 na sa Kabuntagon. Balik ta mga hikalas na papanag-uban sa Tulamanon, yung Tulamanon nga Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usab Hilongos! Sa ating pagkatanan,
Welcome back sa Parag-Uban sa Tulumanon. Hilongos tulungsod sa gihapon. Panayin ko mo nagpaminaw nyo, bus kalagat sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupan. Ang inyong amigo nga dili ng tantong bungoton. Najib Montira Cobium. Ikaw usa sa nakasaksi. Kakarungay ko Unsa ni? Basta pista, daghang tiyo. Nagdaw kung ikaw na makikilalanda Isa po doy. ko. Isa pa mga ng atutihon. Deres matapay naman si Tia Sarya. Sa makinhas, na si Tia Lilia. Ikaw ang akong inspirasyon. Asa lang magbuot, no? Asa lang magbuot kaya wa mo ka-abroad. Pero sa bas, tinuog sa dahon sa ng tiyo, tinuog, no? Jo alilin. Tinuog sa dahon ng tiyo, ha? Dili na kay matiyo rin mapista. Diha sa atong pagpalayo, pagtuman sa mga panghandoy. Sana sinupain mo, mapasigan ko. Alas 10:51 na mga igala sa kabuntagon sa Parag-Uban sa Tulumanon nga hilungos at tulungsod mga igsoon. Hilungos atong Aritas lungsod. mga chismis sa mga dagkong tao. Chismis. Chismis sa mga dagkong tao. Kaliwa nining tanan ba? Uy, ato ding atangan day tuod karon ang privilege speech mga kaigsuonan ni Senador Pampilo Lacson. Ang atangan ang iyang privilege speech kay detalyado di mga higala nga kuan ba? Motumbok ba ni ining mga nagpaluyo o mga nakasapi nakakawat god. Nining nagbaha mga higala nga mga flood control project. Niliman ka. As kang ngitag nasod nga why big ticket project pero dako katong budget. Adto ra na hug mga higalas mga flood control. Spoko nimo kana, no? Ato day atangana ang privilege speech unya ni Senador Pampilo Ping Lacson. Oh. Ambot og nabakhay madutla ni ini. Kay kining mga tawhan na mga kublan naman eh. Kublan. Kublan. Ano ba apsis gaba ni no? Mga tao yun ini. Oh. Dini sa Leyte, wa man eh. Sa atong Quinto Distrito, wa ni maapil. Wa man tanin ning mga flood control. Unya si Kuya Carl Nicolas Carre. Klaro, malagtatag, wa man na makahigala. Makita man na sa mga listahan. Wa man katsud. Oh. Way ikabato ang kontra ini no? Way ikabato ang oposisyon ni Kongresista Carl Nicolas Carre. Wow, mapil lista. Ang naahinoon dito. Oh, ang indong idol nga lambi katong hinapay. Cute katong kilay. Nga isa maminaw sa may labing makagahom sa tibuok Pilipinas. Senate President si Escudero. Oh. 1% ra mangani kuno ijang gisulot oy. Ha? 1% ra. Pero ang iyang 1% nagkantidad pud og binilyon ka pesos. Di manglibawt yung balhibo ana. Kinsay nakapahimos? Ang ijang numero 1 mga higala nga kontributor ni amot sa iyang kampanya. Hilungos atong lungsod. Di mo turok yung pagduda ana. Di ano? Apan nakadungog kus kanta pag Sabado nga all of a sudden. Kanang kiraan magkanta no? All of a sudden. Sa kalit lang nahimong mga anti-corruption advocate ang daghan nga mga opisyal sa nasod. Daghan. Oh. Sa kalit lang nahimo silang anti-corruption advocate. Oh, hingkalitra sila mga higala og kontra ni ining korupsyon. Hingkalitra sila mga higala og
papangita sa mga sinsiyo sa kuan, sinsiyo sa kabans manudlanan sa gobyerno. Unsa na madam? Balik ka na. Pastilano. Aron kuno hay ba ingon nga wa sila labot. Ang gobernador sa Mindoro, kita mo atong gobernador sa Mindoro nga suko kuno kadto si Jack Nuhay. Napay tigpadzong. Lopig pas haring ni Nebukadnesar. Napay tigpadzong. Laliman ka. Unang magpatawa kasi mo galingon nga public servant. Haigod. Purbida no, kini bang ato mga paghilas-hilas no? Purbida makasamad pa ning mga paghilas-hilas mga higala na putos na samad ng mga tawhana. Naputos na samad. Pero arita mga kaisuonan sa nag-unay nga away, nag-unay na no, ang mga himalikas. Kinsa may mga vlogger, mga higalag, mga himalikas. Kinsa man kanang kusog ka mo kuan og name calling. Kinsa man? Ang mga vlogger nga supporter sa itong idol. Maadong pagkaliwat. Way balikas kalimutan nga wa nila malitok. Ang nahitabo karon nag-unay ang mga kanahan. Nag-unay. Lisangko pas humba. Nisang ko pasumba. Ang numero unong palaaway ang insa mong idol Atty. Harry Roque. Umihina no. I mean sa kataas na ba sa stature mga galas isang kinabuhi isang pagkatao ba sa pagkahalang nun sa pagkatao mamunit pa ka sa ining mga sinsiyong away sa mga kabayutan. Mamulit po yung sinsiyong away. O di mo nag-birthday, wa pa sa ilo ang Harry Roque. Tingabot ko sa punto nga, you have to stand what is right and wrong. Hain good day, Harry. Hain good, Har. You have to make a stand. May mali, may tama. You have to make a stand. Bidag makasamad pa ning hilas-hilas. Naghanang samad Harry Roque ka, no? Amin ako, nagkuhanan eh. Blood loss na eh, blood loss. Tanang hilas sa tibok kalibutan. Isa lang itong gilukdo, gipasan. Ilang tawhana. You have to stand what is right and wrong. Asa man ka? Sa puwersa ka ba ng kasamaan o sa puwersa ka ng kadiliman? Ginoo ko. Maunin, this is a reflection. Wala kong kahilwas ka adto kay mga omegong pariner rin tanaw man. This is a reflection, a manifestation. O kini maganing mga tawhana, mga higala ang nagbalik-balik sa inyong mga newsfeed, inyong gisunod sa YouTube. Kining mga matang sa mga tao yun ini may naghatag nitong impormasyon. You have to doubt yourself. You have to doubt yourself. Because this is a clear manifestation, mga higala, unsa nga matang sa mga tao, kining mga tawhana. Hilumos atong lungsod. Nga kuan ba personal lamang yun nila nga mga interes ang ilang ipatigbabaw pirmi. Nag-unay gud. Unya ang ato nga makuha ang eleksyon ini bisan man sa kataas bas edukasyon nga ilang naangkon. Attorney gud nagud Harry Roque, master of laws po gud nagud. No? Gikan mo ng Harvard. Pero laliman ka. Kining usa ka grupo ba di man kalikayan nga do na mga higalay mga panagbangi, panaglahi bas mga opinion o gunahuna. Pero for God's sake, imong i-live?
Imong i-live? Imong i-video? Imong i-post? Ang inyong kasungian, labayngan mo, simple raman nga di pagkakaunawaan. Normal man kung di pagkakaunawaan. Ang di normal, ang inyong pag-post. Ang inyong pag-live. Natural man ang mag-away. Mag-away ka ng mga umigas ng mga buot. Kita pa kang tao nga doon ay matagsa-tagsa ka mga buot. Pero ang di normal ka lang pag-publikar. O ba mo, internal naman itong away. Internal lagi, normal na. Ang di lagi normal, ang inyong gipublikar nga internal nga away, ito magipasawan publiko. I mean, hay man napita yung tawal, mga galaw, mahingong tag-ethics, daghan man sila na, kulahan tingali, nakabasa na daghan mga libro. Ano gusto mo nakutlos yung mga nabasahan? Ha? O ito ato, makita mga gala ang natural nga mga taras. Oh. Mo bito nang niiyon ko og kining mga tawana mo ay naghighatag din og mga balita, naghatag din og mga impormasyon. You have to doubt yourself. Kining mga matang sa tao yun ini. Di ba di mga galagod aba wa by any semblance sa kananaang ascendancy o maghisgot ta mga galag kredibilidad. Ha? Talawan, nag-una, mismo, maharlikan na yun. Ako na po itong giuna, itong fake news. Stila, no? Ay, ginoo ko. Bida. Napiksan Penthouse Idol Ruben. Ha? Ang itong idol, #1 senator. Napiksan. Unsa ko no Ruben? At itotodon natin to. Oh. Oy. Bantog ra lagi nga hingturok ko sa pagduda. Ga si Idol ni Ruben Padilla mao sponsor mga higala sa Cannabis Medical Act. Medicinal Cannabis Act. Sa kadagan sa balaod mga ginang Pilipinas. O ba yun tayo mga pobre itong nunaon? Ano yung gusto cannabis, Bin? Ha? Usa sa imong mga staff, ang sikat kanya atong artista si Nadia Montenegro, mga gitumbok nga dito sa sud CR sa dihang nanimahong marijuana ang Senado. Aray! Wala dili mga igala. Kiniha. Ha? Kiniha? Based on experience, ya? From an expert's point of view. Oh. Dili makapangangkon kini Nadia Montenegro. Wa man ko magmarijuana. Na ako'y vape. Oh, vape. Kana bang murag yung tabakon pero dili na sigarilyo. Na ako'y vape. Basig baho to sa vape. Dili siya makapangangkon, ana. Nga no? Ang baho mga higala anang marijuana, why sama? Why sama? Luway sama ang baho anang marijuana ug bisay sa mga kaning nagamit aning vape, wa po'y timplada, why juice may tawag anang ibutang sa vape, why juice nga ang baho mga higala sama sa marijuana. Wa, lahi, unique yun na ang baho sa marijuana. Tuuhin na lamang ko. Tuuhin na lamang ko. Lahi yun. The fact nga nakaingon ang itong nagsumbo nga marijuana maron. Oh, nakahimaon sa unsay baho maron. Nakatilaw itong marijuana tingali. Kaya lahi yun na siya mga higala scent. Lahi yun na siya scent ang marijuana. Mura na pagod na god og nagpa-drug test ka, human nagpositive ka, ang imong alibay nagtumar magugong tambal. Aray! Ha, igod! Nagtumar magugong yung GC. Nagtahang tambal di pantumar. Isan pagtahang tambal sa kalibutan imong hotdog tumar. Why bisan usahan na nila nga mo detect og methamphetamine.
Why? Bisag usan nga mo, dito ko metamphetamin. Pastilan. Ay, palusot ba? Palusot. Di na mo salir, oy. Labi na sa mga tao nga nasayod. Di na mo salir. Why baho ini kalibutan na nga sama mga igalas marijuana. Unique gina siya nga baho. Ngayon sa vape. Ubuyon ka nga vape. Mo lagi na. Mura ka nagkabaragtis nga ngayon kahing tumbar mo ko bijisik ganina. Mga positive ko. Rason ba nga? Dakong katawanan. Ang dakong patong katawanan ini, hilapas na rabaday tao. Ang dakong patong katawanan ini, ang inyong idol Robin Padilla, #1 senator sa Pilipinas, nga grabe ka-advocate sa pagsuporta mga igala sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nga gibang patay ang kapila ka libo nga mga tao nga ginudahang adis-adis. Wa gadson mo pagawas bisag usa na lamang ka statement, official statement gikan mismo sa iyang opisina. May tungod mga igala sa isyu sa pagtumbok sa iyang staff nga naghit-hit og marijuana. Kinsay nang gawas nga senador? Rapi Tulfo. Rapi Tulfo, Senador Mig Subiri. Ikaw ang toto'y nag-una-una, Idol Robin, og ingon, og madadon, mangihi ko sa katubangan. Og imong ikondinar, bisan pa man tuon, og di mo hukman, apan imong ikondinar, ang drug use sa Senado. Kung ito na labing una ni mong responsable ni mong himo sa pagbuto ining mao nga kontrobersiya. Ag imo hinong gipost, ag imong bagong bungot. Aray! Sumagod, hangtod karon nabay bisag opisyal, bisag usa ka opisyal nga pamahayag ang opisina mga igalang Robin Padilla. Wa! Ang ilan lang ipagawas nga ni-resign as Nadia Montenegro namo. Di mo na mao. Sa pagpalig-on sa imong advocacy ba? Anti-drugs mga ka? Ha? Suportado makahatan mo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Okay ra ko pamatjon ko ng mga adis-adis. Bisag wa mga ikalay klarong ebidensya. Basta adis-adis, sangang adis-adis, mapasanginlan o dili. Sangang adis-adis, patjon. Oh. Wa man nagi strong condemnation. Nauntang ikaw may direktaminting na hitungdan. Adios. Adios. Hadlo ka paihion pong kabin. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Watay igong panahon, yung lapas naman gani. Hala, tunog malapot pohon. Hindi na tayo mag-hitkot ining humba mga yan. Kung saan ito kayo timpla ng humba, ano nga ilang mag-iwan dyan? Lamig ito tingalik ka doon ng humba. Nakita mo Harry Rocky isang kaulit. Hindi ba isang bayran ta ng humba dito? 10 times pa. Kulitang tawanan. Tangan mga galas, hindi mo ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tupinanggaon, manghihunaog ng pangabaga sa Mansalong Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga Mansalong Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung bus nga lagat sa nginan, iso amigo nga way paglubat. Ang iso amigo nga dili na kayo bungoton, Najib Montiracopio manamin itong mayon. Ang katarong o ang kangayan, magpabiling idlas kana kung dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Daghang salamat sa inyong pagtubay. All roads lead to Barangay Concepcion. Maso, good morning Hilongos, soar high. Hilungos atong lungsod.
yan